So, mao din akong pares. Ang iyang gibuhat is nag-welding siya. Okay, isa ka construction worker din akong pares. So, karon nga adlaw mo na iyang gibuhat. And then, naapos na siya ilaing buhatan. Which is, later akong i-reveal sa inyo. All around na siya, dili kay masundang iyang namahuan. Bisan asa, welding, pagpintal, any kind of construction works na siya. Salamat! Don't forget to like and subscribe our channel.